kadali lang ayo sa gawa. Pwede ba kong mag-pray sa imo ha? Pero bago na to matuta sa mga pag-ampo, pwede ba kong mag-share sa imo word of God? Gino guys, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Ang Dios magapuno sa atong kalipay. Kung sa dihang musalig ng yuta diha kaniya, kay siya ang Dios sa paglaom. Musalig lang yuta sa iya ha, kay siya magahatag nato og kalipay, kalinaw, kung sa may gipanghandoy sa tong kasing-kasing, iyan ang ihatag kung kita musalig lang diha kaniya kanunay. Magaampo ko alang kanino. O Dios na labing gamahanan, i-bless nimo ni na tao karon nagalantaw ini na video. Na may mga panahon Lord na mapakyas, mga kakulangon, apan ayo tuguti Lord na mahilayo diya sa imong presensya. Kitinguha sa kasing-kasing Lord na muduol pa diha kanimo, tinguha sa kasing-kasing nga mahimaya pa ka. Salamat Lord sa mga tao God na matinud-ano nag-aalagad kanimo. Proteksyon ni kanunay, i-bless ang negosyo, i-bless ang pag-eskwela, tanang mga trabahante, i-bless nimo ilang trabaho God, i-bless nimo ang mga tao na kanunay nagapadayon sa pag-alagad diha kanimo. Bisan sa wala pa nangalagad mo, i-bless nimo Dios ng ilang kasing-kasing mahimong mahumok aron makapaminaw sa imong pulong ug mong alagad diha kanimo. Salamat Lord sa pag-bless, proteksyonan nimo kanunay ang matag usa. Himayaon ka pasidunggan uban sa imong grasya gahom. Himaya og dungog imo lang o Lord. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Salamat kayo. Padayon lang no sa pag-alagad diha sa Ginoo. Kaya sa dihang malagad lang yuta sa Dios, dili gyud makawang ang tanan. Mahanaw man ang langit ug ang yuta, pero kining atong pag-alagad sa Ginoo dili gayud na masayang. Matuman gayud ang gisaad sa Dios diri na isulat sa iyang pulong.